Okay, welcome sa akong channel, Apang Lunanon. Okay, doon may kaagi no, akong isaysay, dili man ko artista nga tanawon sa mga tao sa akong mga panghitabo. Ako lang ni padayag kay ano, ang ako lang ani nga dili gid nato matagna ang atong kinabuhi o atong panghitabo sa maabot no. Mao na ako. Para supang souvenir ni mga kaigsunan. Okay. Kini akong panghitabo na ini. Kung isa-isa ninyo, no, doon ako'y mga bisita, ang gipangandaman human sa Pasko. Kasi maayo ni mga tao nga bisita na ako. Iyo ko talikod na ni tungkol sa kaayo. Busa, ako gini silang andaman, unta. Kani naging panghitabo nga dili matagna. Mao to, nahimong dili maayo ang panagtagbo kay wa sila ayo na ko og tagad tungod o ma-entertain tungod kay adunay mga kakulian sa panglawas sa pero wala na nako ibali kay anang pagkauma sa Pasko ako isa-isa lang no. Bahala ko mo mangutana basta lang mahibaw mo kung sa panghitabo nako di man ko artista ngayon yung sundan pero gusto mo mahibaw nga ang tao di ay YC. So nang YC siguro ang pang atong ugma o unsa YC kita katagna no og sa atong panghitabo o swerte ba o di malas ang ugma nato no gawa sa kagahapon kay natagna nato kay gagi naman ang kaugmaon o ang atong ugma di nato matagna di ba? Mao na tinuod yun ng istorya, real talk sa ba. Okay, magsinod niyo. Nawala na ko ang panimalay yung ano na nito, di man ko yung ambisyoso. Di pa yan ako mga bisita dire, dito ko mahadlok og bisitahan sa inyo ani ra ni kay ang ato nga maki-entertain gyud ta og taman sa atong ginhawa o unsa pa ito maabot. Busa ang una to pagkaugma atong say nagsugod naging panit ako balanghoy kay ang ilang gusto gud ga kanon kana mang root crops gud nga lang mga lagotmon ba kanang balanghoy kamuti saging o kinaso no manok Bisaya mo manila og butong na gyud ko yanda munta saon makuan man nato no mabara man yun atong atong plano basta kay ay hunong na sa labaw makagagahom pero di mo kumingon ang labaw makagagahom ani nga may nagbuot no kay katalagman gani nasin satanas tingali no pero di mapugngan ba sa atong Ginoo itugot lang niya kay basin po kita kulang putas pagtuo niya patilawon po ta may numdum di ba nana gyud na no mao gyud na no nana man na tag-ing buta ng vlogger sa atong silingan dia medyo may pagkakuan ng baba na sikat yun siya tungkol sa iyang kuan iyang estilo nga na mana okay magsunan saman nya magsunan human ini di kita katuon no og unsay sulod na panghitabo ako lang ninggi lingaw-lingaw akong lawas pero naagi gipamati ani no katumbahon ni kuan pero lagi sa akong kaingon nga lisod na kog biyaan kay mga mayong tawo ni akong ikakatubang wala po'y kagawad na mo diri kay duha kaning maestra sa Tanggob o kaniyang bana o kaniyang mga pangmangkon ako yung mga suod okay mo ni magkaigsunan lugos ta ni ginhawa dilpin lang ta ni no pag after na human sabot lang po sila nga nakigibati wa sila magdugay yung uli pero nagimingaw parang kuan ko bagibati ko kaluoy o kahingawa nga nahitabo ni kay ang ako yung plano di mangadto saom na to ni ang atong panghitabo sa panglawas o di nato matagna no ani gyud tingali ang tao ato ang plano pero kuan lang sa Ginoo isalikway o iyan ang pagbuot no ngadto nga kaigsunan di nato katuuhan ang panghitabo no human ini
nanguli sila. O ako po nag-andam na sa akong dadon sa ospital. Kaya ito ko magpaalim sa akong gibati. Dito man, ako pag silang hatod sa paggawas ni ini sa akong payag. Makaigsunan, akong gibidyuhan. Namilit po ko nila. Great pag Happy New Year. Sa maabot. Okay, ugtod man. Dito gid ko na ako yung natagamtaman ang giingong katalagman. Yang dito mo ko sa ospital. Nag-undan. Kay lain na magiging akong balatian. Kini mo niya hinatag sa kagawad ang manok. O kini pong saging ako apo ning gipabawon nila kay ako talong agon. Wala naman ako malungag tungod sa akong pamati o ganing kamote. Ilang na palong agon ako nga kaigsunan. So yun nila yung kay manok ilang na po ning ihawon. Dire man na ihawon kaya mo isudan. Kaluoy sa pangitabo ligyo na tumatag na kita mag-amping ito sa lawas o kaduha ligyo na sa kapugan sa pag mag-amping o mao na gyud ang ihatag sa kahitasan o itugot sa kahitasan o kinsa may nagmugna ni atong balatian si sa tanas ba o sa ba kinsa ba. Okay ang mga sinalikway ba sa kalibutan. Kitinol bitaw ang mga sinalikway kay mao ni hatag na to pag balatian. Okay, magsiunan. Kaya kung atong pagkabusado usahay, mao po yung mugna sa ato ang mga balatian. Okay. Mao rin taon niya akong nahimo nila magisunan. O man ini magisunan, abi ninyo kung sino itabo. Dito ko adto ko ospital o dito gimi sa provincial sa among hospital din sa Bohol. O niyato yung ambulansya. Sige na tumatag na, no? Ang panghitabo inay plano nato nindot ng ato ang gisit para anang adlaw pero pakyas di ay tungod sa mga panghitabo nga wadam ha. Okay magkaisunan ni wala ni magkaisunan tanawa akong bisita lingaw po sila yung taon pero nga ako lang talili ni mao akong gusto ko malingaw gyud pag-ayo. Okay, na siya kagawad, live po na siya. Wagi siya matagbaw yung live kay nalagi akong pamati. Ako na siya bang wala siya ganahin mo live ginood. Okay, tagtaw na ni. Ato na ta sa papanguli. Pwede na sila manguli. Ako ning cover sila. Sundan ako ng pagpauli. Okay. Pag nila ako na sa hinahinay o adto sa ako ang gustong aduan ang maong pagpa-check up sa akong kalawasan. Okay. Sangay ko na ito. Napay tanduay pa mahuman o inom ni Sir Boy nga sa bana sa akong amiga, maestra. Okay. Wala ni tao ni mga kuan, di tumatag na ako lang ni mga artista, way mutan-aw ako lang ni panaminan sa uban nga. Di na tumatag na ang mga katalagman. Di na to ikatinga gyud no, halaga tiguwang na no. Di na to di lang ta mag batig anxiety. Mamangyo ni tinuod real talk mo yun sa mga tao sa nining kalibutan na mao yato ang padulngan o kita na maidaran. Daghan nagbulatian pero unta ba nagluwayan pa nga ito ang kinabuhi aron ma-enjoy pa ta ining kalibutan na. Okay, salamat ninyo sa pag mo na ni tan-aw ni ako ang channel. Mo na yang pagpauli nila ug man ini ako na say naghinay adto sa ospital anong pahatod o ambulansya sa provincial Tagbilaran, provincial hospital sa Tagbilaran. Di wadam ha no. O ang pangitabo dali ra kaayo. Mausab ang ato ang plano. Basta kay ang kahitasan mo pahiluna o mugna. Okay, itugot niya may tabo ang mga katalagman tungod sa ato ang pagpabaya. Okay mga kisunan, mga salamat sa yung pagtanaw ni akong vlog kay
kining ako pang souvenir naman o aron po na po tayong dumanan pohon o mabilin hindi ato ang ato ang kinabuan dinhi pa sa kalibutan. Okay, kay so na di ko mo istorya pero paminawan lang ninyo o ganahan ka. Okay, lang salamat usbon ko o alagang salamat sa pag subscribe. Pwede po mo share mo o ganahan mo. Okay lang salamat, thank you. Ano ni dito na sa hospital o ambulansya na yung sakyan kini hospital sa probinsya.